Maghiusa kita, pagsimba, pagday, nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Karon mao ang ikaupat nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Kung tan-awon nato ang atong kaugalingon ug ang tanan nga anaa sa atong komunidad, kinsa ang mga tawo nga gidayeg ug gipasidunggan? Kadaghanan kanila mao ang mga adunahan ug mga gamhanan. Mao gayud kini ang kasagarang mga kinaiya sa katawan dinhi niining kalibutan nga lumalabay. Apan dili kini mao ang kinaiya sa Dios. Sa atong ebanghelyo, gipadayag nga ang gusto sa Dios iyang hatagan og dakong pagtagad ang mga kabus, mga nagsubo, mga maluluyon, ug ang mga nilupigan ug gibutang-butangan. Bulahan sila kay sa ilang kakabus, abli sila sa pagdawat sa tanan nga gikan sa Dios ug makig-uban kanila ang Dios. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog niining santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Ang mga intensyon sa atong kaigsuonan na biktima sa mga kalamidad ug ang atong kaigsuonan nga persons deprived of liberty. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Nagatigom ta sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Mga igsoon, sigon og suma sa liturhikanhon nga kalendaryo sa simbahan, karong Domingoha mao ang ikaupat nga Domingo sud sa tuig sa simbahan. O kining misa atong gidalit alang sa atong mga igsoon nga
sa ilang kahimtang, sa ilang mga balatian, so atong ihalad ni para nila nga nagmasakiton. Ug ang ato mga igsuon nga tuwa sa nagkalaing-laing suok sa kalibutan nga nadrabaho ang atong OFWs. Ug bisan dinhi mismo sa atong dapit nga tungod sa gilayon sa ilang palimalay sa simbahan mao nang gidalit nato kini maong healing mass aron sila makasaulog sa pagtambong sa santos nga Eucharistia. Busa, aron maandam tang muhalad sa misa, atong hinulsulan ang atong mga sala. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Pagkatay sa iyang mga tao, hindi sa iyo. Magampo kita. Ginoong Diyos namo, itugot nga higugmaon ka namo sa tibuok kasing-kasing, ug nga higugmaon namo ang tanang mga tao, sama sa imong paghigugma kanila. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo,
Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Hinutlo gikan sa basahon ni Propeta Sofonias. Pangitaan ninyo ang Ginoo, kamong tanang mapaobsanon, ug nagmasinugtanon sa iyang mga sugo. Buhatang matarong ug pagmapaobsanon, basin pag mahilikay kamo, inigabot sa adlaw sa kasuko sa Ginoo. Ibilin ko didto ang usa ka katawhan nga mapaobsanon. Mudangop sila kanako sa pagpakitabang. Kadtong nahibilin sa Israel, dili na magbuhat og dautan, ni mamakak pa. Pasibsibo nila ang ilang kahayupan, ug mamahulay sila, nga wala nay angay kahadlukan. Ang pulong sa Ginoo. Ulahan ng kabos niya sa Espiritu ay ilang harian sa langit. Ang Ginoo kasaligan, hangtod sa kahangturan, nagaamping sa katarong, alang sa dinaog daog, nagahatag og pagkaon sa gigutom, sa mga bihag ang Ginoo nagapaling kawas. Sa mga butang Ginoo naghatag og igtatanaw, niadtong nahilukapa ang Ginoo nagpapangon. Sa matarong ang Ginoo nahagugma, sa mga langyaw ang Ginoo na nalipod. Sa mga ilog sa balo ang Ginoo nagatabang, apan ang dalan sa dautan iyang gisalikway. Ang Ginoo muhari hangtod sa kahangturan, ang imong Dios o Sion latas sa tanang kaliwatan. Alleluia. Ulahan ng kabos diya sa Espiritu
Hinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Mga igsuon, hunahuna kung kinsa kamo kaniadto sa pagtawag sa Dios kaninyo. Pipilara kaninyo ang maalamon o gamhanan o tinamod sa katilingban, sumala sa tawhanong pangisip. Gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan, aron pagpakaulaw sa mga maalamon. O gipili niya kadtong mga giisip nga huyang, aron pagpakaulaw sa mga taong gamhanan. Gipili niya ang mga sinalikway ug tinamay, o gipakaway bili sa mga tao, aron pagpaila nga walay bili ang giisip nga hinungdanon sa mga tao. Aron wala gayoy makapagarbo sa atubangan sa Dios. Apan kamo gihiusa sa Dios kang Kristo Jesus. O gihimo niya si Kristo nga atong kaalam. Pinaagi kaniya nahimo kitang matarong atubangan sa Dios. Ug kita nahimong balaang katawhan niya, ug gihatagan niya kagawasan. Busa sumala sa gingon sa kasulatan, ang buot magpagarbo kinahanglang magpagarbo sa mga butang nga nahimo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninya. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitungas siya sa bungtod og milingkod didto. Unya may alirong kaniya ang iyang mga tinunan o gitudluan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios kay tagbaw niya sila. Bulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putlig kasing-kasing kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Bulahan ang ilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo kon bugal-bugalan ug daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay, pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nakamatingkod tingali mo nga sa pagpaso nako sa gospel book, ako gyung gipatigbabaw labaw sa akong ulo, labaw sa akong kasing-kasing. Tungod kay sa milabayng Domingo, gisaulog nato ang Bible Month, Bible Week, ug ang theme
sa Bible Week for this year, God's Word bring life to our hearts and to our homes. Ingon ni ana ka mahinungdanon gayod ang pulong sa Dios, mga igsoon. Kay lagi matud pa diha sa balaang kasulatan, ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundili sa matag pulo nga iyang madungog o labaw pa nga kiniiyag yung pagapuy-an diha sa iyang kinabuhi. Nalipay ko tungod kay kining atong sibya di ay sa TV Healing Mass. Wa na ko damha nga dihay mga pilgrims nga niadto sa Our Lady of Guadalupe Shrine sa Guadalupe. Tungod kay nibisita sila kay niapil sila sa fiesta sa Senyor o nihapit sila sa Our Lady of Guadalupe Parish. Nagtrabaho sila sa Saudi Arabia. Nahibong na lang ko nga sila di ay in town, wala may misa o itugot ang misa dito sa maong dapit sa Saudi Arabia kay predominantly Moros man. Apan salamat, ningon sila nga kami padre nagnunot, nakasimba, nakaampo, nakadawat sa Ginoo pinaagi sa TV Healing Mass. Atong pakpaka ng mga madre, oy, sus kanindot di ay. No? So dili lang ang mga masakiton, ug ang atong mga igsoon nga binilanggo, kanunay silang nagnunot. BGNP, mga brothers and sisters sa dormitory sa mga babae diha sa City Jail. Akong greetings diha akong ipadangat kaninyo. Pabilin ta ha sa akong gitugo ninyo nga dili mo magpabilin mong malaumon. Kung inyong mahinumduman, unsa to'y acronym or pasabot sa BGNP, Balaang Jesus, maluluyon ug among paglaom. Dili lang sila nga naa sa prisuhan, kundi labi na gyud kamo nga naa karon nga gihigot mo sa inyong higdaanan tungod kay aduna moy sakit nga gihambin. Pabilin ta diha sa atong paglaom. Kay kun lagi atong iduyog ang atong kasakit sa Ginoo, makapamunga ninyo nga nagantos gumikan sa inyong mga sakit o makapamunga usab kini sa mga tao nga gisangon duol diha kaninyo. So karong Domingo ning ikaupat nga Domingo sa kalendaryo sa simbahan, mga igsoon, dili na unta kinahanglan pa magwali ko kay kining pamahayag sa ebanghelyo usa na kini kawali diin kita isip mga Katoliko Kristiyanos ang mga kabulahanan nga maoy giasoy karon sa ebanghelyo, mga igsoon. Nagpasabot kini nga kita isip mga Katoliko Kristiyanos mao ni siya atong tamdan gyud nga angay natong puy-an nga paningkamutan matag adlaw isip ta Katoliko Kristiyanos, mga igsoon. Kay matod pa sa mga spiritual writers, the Beatitude is the Magna Carta of our Catholic Christian faith. This is the constitution of our Catholic faith, mga igsoon. Sa to pa, mao gini siya ang kasing-kasing, ang kinauyukan nga pagabatunan nga kinabuhi sa usa ka Katoliko Kristiyanos. Bulahan ang mga kabus sa espiritu kay ila ang gingharian sa Dios, mga igsoon, no? Sa may buti pasabot aning nganong man in taon padre nga ang kabos nga mabulahan nga nagilaid man taon as kalisod ang kabos, naglisod og kaon, way kahimuan. Pero ang itang masayod, ang ipasabot dinhi ni San Mateo, ang kakabos dili kakabos sa kabtangan, kundi ang ipasabot ni San Mateo ug ang ipasabot sa atong Ginoo nga kitang tao magpabilin gayud kita nga musandig nga wa gid tay laing kapaingnan nga mag-agad ra kita kanunay sa kaluoy sa kaayo sa Ginoo. Mo nang wa gyoy panahon nga kita dili mo sangpit
ug dili kanunay nga muila. Kana bang pamahayag bas Ginoo nga ningon siya, kung naa ko, mahimo ninyo ang tanan, pero kung wa ko, wa sad kamoy mahimo. Pero unsa may panghunahuna sa kalibutan, mga igsoon? Sa kalibutan, para nila, dili kinahanglan ang Ginoo. Kay igo ra nako sa akong kaugalingong pagpaningkamot nga makabarog ko sa akong kaugalingon. Mao nay panghunahuna sa kalibutan. Unya kung mao nang batasana nga atong tamdan, mao nang malimot na ta og dili na nato tagdon nga isalikway nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Dili na siya sayop nga maningkamo ta, nga manikay-sikay ta alang sa atong kabuhian. Apan kay Katoliko Kristiyanos man ta, busa nagbaton gayud kita nga kita nag-agad ra gyud ta sa kaayo ug sa kaluoy sa Ginoo. Kana bang giingon sa mga spiritual writer, pray as if everything depends on you. Sige, pag-ampo gyud. Pray as if everything depends on God. No? Pag-ampo gyud, tamas ginhawa nga para nimo ang tanan nag-agad ra gyud sa kaayo, sa kaluoy, sa gugma sa Ginoo. Ug ang sumpay ana, work as if everything depends on you. So sato pa, alang kanako mga igsoon, ang rhythm of Christian life is this: we pray, we work. Anya, we pray and we work. Dili sad mahimo nga magsigil ang tag-ampo nga di ta mo trabaho. Kay si San Pablo nagkanayon, lihok tao aron tabangan ko ikaw, mga igsoon. So kining mga kabulahanan nga gipamahayag karon sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsoon, tagsa-tagsa niini kun ato ning tamdan pagkanindot nga diha sa atong kinabuhi, labaw sa tanan kun ang Catholic Bishops Conference of the Philippines di-declare sila nga atong atimanon ang mga kabus nga nagkanayon sila preferential option for the poor, pero kining atong mga pagbasa rong Domingoha, para nako ang gipasabot ini God's preferential option for the humble. Unsa may ibot ipasabot? Nga ang Ginoo siya mas mutagad. Nga ang Ginoo siya mas tagdo niya. Labaw sa tanan, kung kita kanunay nga magpaubos sa atong kaugalingon. God's preferential option for the humble. Kay ang langit lagi, no? Dili lagi na para sa mga hambugiro. Ang langit gihimo gyud para sa mga mapaubsanon. Because when you are humble, unsa may characteristics sa mga tao nga mapaubsanon, mga igsoon? A humble person is this: their life is always centered on Christ, dili self-centered. No? Sa to pa, ang ilang kinabuhi, nakasintro gyud kanunay sa Ginoo. Koy mao kay nakasintro man kanunay ang ilang kinabuhi sa Ginoo, mao nang they are also teachable, mga igsoon, no? Dali rang katudluan ang mga tao nga mapaubsanon. Mao na ron ang gipasabot ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa. Ipasigarbo ninyo, dili ang inyong tawhanon nga kaalam. Kung magpasigarbo manggali mo ug maghinambugiro manggali mo, pagpasigarbo mo sa ngalan sa Ginoo, mga igsoon. Doon ako'y mga kaila ni adto nga usahay mag-istorya-istorya. Sus, pagkahambugiro na malang yun. Ano man, ipanghambog yun nila nga, may kay silang mo inom, may kay silang manabako, no? Tanan, mga bisyo, murabag, usama ni murabag ilang gipasigarbo ang daotang mga binuhatan, mga igsoon. So karon si San Pablo, iyatang gipahimangnuan, kung magpasiatab o magpasigarbo, ipasigarbo na to. Diha ang atong pagka-Katoliko Kristiyanos, mga igsoon. So, blessed are the pure of heart, no? Dinhi, na mahayag ron. Sila, kung putli o kasing-kasing, makakita sila sa Dios. O sila nga maluluyon, kaluyan sila sa Dios.
pertig yung bagaa, oy. No? Sa duha ka Domingong milabay, sus, perting bagaa, matod pa nila, mga 1.9 million ang nikuyog sa prosesyon. Sus, kadaghan na mga tao. Pero, samtang nagprosesyon, nalimot mo, wa mo malimot, mingon nita, kanamo maluoy kaunta nga kani mao na nga inig-ingon unta nimo kanamo sa tupa Ginoo kaloy imi pero unsa may gingon dos Ginoo ang Senyor Santo Niño dinhiron sa ebanghelyo bulahan sila kung maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Be merciful and God will also be merciful to you. So hinaot po unta gatong atong 1.9 million apil na ko adto nga igsoon, no? Kanamo maluyon ka sa hinaot pa unta nga kita magmaluluyon gayud kita kanunay. Kana bang giingon nila compassion ba, no? Compassion meaning di gyud kapugngan nga maluoy gyud ka, mukuot gyud ka sa imong bulsa, bisag wa kay kwarta. Kay dunay tao nga nagpakilimos unya gikumot ang imong dughan, ang imong pagkatao nga imong gibutang ang imong kaugalingon sa ang sitwasyon. Mao nang mapugos gyud ka. Dili ingon nga pugos nga napugos ka nga nagbagol-gol ka kundi sa imong kaluoy kay imong gibutang ang sitwasyon sa tao nga imong gikaluyan mao nang nihatag gyud ka mga igsoon. Dili pang hambog usahay kana mingon kana bito mo parking ko. Ya mingon sige. Ako gyud gitawng gisuwayan no. Disiga taong mata nga igsoon sige sir. Ako nang suwayan be. Ako gitagaag 1,000 mga igsoon. Sus. No? Sus. Di gyud ma ang kalipay basta nga sige no. Nyaw, ang kasagaran ni hataga na, iso, dos, suwayan tanebe, sa kalibo, sus, panting lipaya, mga igsoon. No? So, kung kita magmaluluyon sa ngalan sa Ginoo, wa lang ta ka matikod, pero ang kalipay sa tao nga imong gitabangan, labaw pa usab nga ikaw nga nalipay pod ka. So, mga igsoon, sa atong pagpadayon sa Santos nga Misa, ang mga kabulahanan nga gipamahayag sa Ginoo karon hinaot pa unta nga inyong balikon sa pagbasa ng ebanghelyo og hinuktoki pamalandong ninyo tungod kay kini maoy tamdanan, the pathway to heaven, ang magdala, the roadmap to heaven, ang magdala kanato ug nga sa kanunay kon ato ning pagabatunan sa atong kinabuhi ang kabulahanan, sigurado gyud kang nagsubay sa hustong dalan. Dinhi sa yuta paingon sa langit. No one can satisfy the human heart except the one who created it. Way laing makatagbaw sa atong kinabuhi, sa atong panginahanglan, sa atong kasing-kasing. Kinsa man siya nga naghimo kanato. O kinsa may naghimo nato? Ang Ginoo. So, poor in spirit, kabus sa espiritu, tungod kay Ginoo, kung wa ko'y mahimo. Mao nang Ginoo, kada adlaw, ni agyud ko, nagsimba, nagdaig, nisalig, naglaom, kanimo. Amen? Amen. Karon atong ipadayag ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo ang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria Birhen, gisapit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay, gilubong, mikunsad sa mga minatay sa katulog adlaw na banhaw, misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya
aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambigan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa kinabuhing dayon. Ang Ginoo sa kanunay nagmatuto sa atong pagtuo, nagbayaw kanila nga gitamay. Sa tumang pagsalig sa gugma sa Dios, maampuon kitang mudangop ngadto sa Amahan diha sa pag-ingon, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, ang katawhan sa Dios, mamahimong buhing ilhanan sa kaluoy sa Dios, nga andam mutabang sa mga sinalikway sa katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, ug sila nga anaa sa pangagamhanan, ang tanang politiko, gutumon ug uhawon alang sa unsay matarong. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga walay trabaho, sa malaling panahon, makakita og igong katrabahuan. Sa ingon matubag ang ilang mga panginahanglan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton ug na nag-anto sa bisan unsang balatian, malig-on pinaagi sa makaalim nga kaluoy sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga makadawat na sa ganti sa kinabuhing dayon, ang tanan nga nangamatay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dios sa mong Amahan, gipadala nimo ang imong anak dinhi sa mong taliwala, nga gipakataw sa bulahang Birhen Maria, matinud-anon unta kaming mutabang sa imong pulong, sa ingon amo siyang mapaila ug masangyaw ngadto sa kalibutan, kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. igsoon, naroon ang iniyog ang akong sakripisyo, dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton na sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkayat ug paglimaya sa iyong ngalan.
Oo, nagahalad kami diha sa imong mga altar, sa mga gasa nga timailhan sa among pag-alagad kanimo, itugot nga sa imong pagdawat nga maluluyon niini mahimo kini nga timaan sa among kaluwasan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat ta sa Ginoong atong Dios. Matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo tungod kay siya pinaagi. Sa dakong kaluoy gihigugma mo gayud ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusika namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol, apan nahiuli kini kanamo pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Busa, uban sa mga anghel, santo sa langit, nagsangi kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhono nga pag-awit. Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa nang santos, padala mong espiritu ron pagsantos ining mga gasa, mahimo kini alang kanamong lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, pasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyong tanan ug kan-a kay kini mao nga akong lawas nga itugyan na lang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinunan ug mingon, dawata kinig Panginom kamong tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay kasabutan dugo nga alang kaninyo alang sa mga tao mga sala mapasaylo buhatan ni aron paghandom kana. Misteryos pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo
Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Hesus Kristo nagahalad mi nimo amahaning pan sa kinabuhi kali sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himua nga kaming mga lawat sa lawas dugo ni Kristo magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa buok kalibutan nga mahingpit mi diha sa gugma uban ni Leo among Papa, Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinamdumi ang among mga igsoon nga nangamatay. Dining bahina sa misa, iampo natong mga kalag sa purgatorio, labi na sa atong mga minahal sa kinabuhi. Kaluyi kaming tanan, himuha kami ngayon makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, inahan nga ulay sa Dios, Berhen sa Guadalupe, uban sa mga apostoles, San Jose, Juan Diego, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubutong latas katuigan, uban kanila mo ikaw daygon og himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, giha kaniya, gihatagan ha kanimo makagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Magambot ta samahan, gamito nato ang mga puong gitudlo sa atong manunubos. Ginoo nga maluwason sa nandautan ug atagi mi kalinaw ning panahona tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa salag mahilayo sa nang kasamok samtang napaabot ming malawmon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. So Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw bihin ko kaninyo, kung kalinaw ay hatag ko kaninyo,
Ayaw tan-awang mo mga sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton at tagi mi sa imong kalinaw kayusa, buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Smiley imong tupad. Universal language. Mga masakiton, smile. Mga binilanggo, smile. Mga OFW, peace inyong tanan diha. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, dili ako kayong kalawat kanimo. Apan ipamulong lamang maayo. Lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita, Ginoo, kay imo kaming gilig-on sa gasa, sa among kaluwasan. Itugot nga magtubo kanunay dinhi kanamo, ang matuod nga pagtuo, pinaagi ni ining hinabang sa kaluwasan, nga way katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang sa mga masakiton, idoko ang inyong ulo ug dawatan ninyo ang panalangin sa Ginoo. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dunggang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton, hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Nga iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Langin kanyang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ang Espiritu Santo. Amen. Alad ng misa diyang gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Pakpakan natong Ginoo. Kumbati. Alas Ginoo. Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Pauline's Publishing House. You can find various prayer books, Guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumpisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Pauline's Media Center Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you!
Pauline at the service of gospel and culture.